tao nga naglangoy, gibira siya sa syukoy, kitungod ang kadagatan gipasagdaan sa tao nga way batasan. Kung sila ang mangisda, di mo gamit og taga, kailang paggagamiton, dinamita, bomba ug mga lason. Huno nga naing taon, kadagatan ninyong bombahan, kadagatan natong ampingan, kay kini kinaiyahan. Kini pahinomdom lamang sa mga taong nalimot na, ilalang gihuna-huna ang kaugaling nila, yeah. Kung mapalain mo ane, masuko si Duterte, kung kamo magbinag o malipay si Rodrigo. May tao nga naglangoy, gibira siya sa syukoy, kay tungod ang kadagatan gipasagdaan sa tao nga way batasan. Kung sila ang mangisda, di mo gamit og taga, kailang paggagamiton, dinamita, bomba ug mga lason. Dinamita, bomba ug mga lason. Uno nga naing taon, kadagatan ninyong bombahan, kadagatan natong ampingan, kay kini kinaiyahan. Kini pahinomdom lamang sa mga taong nalimot na, ilahalang gihuna-huna ang kaugalingon nila, yeah. Kung maparain mo ane, masukot si Duterte, kung kamo magbinag o malipay si Rodrigo. May tao nga naglangoy, gibira siya sa syukoy, tungod ang kadagatan gipasagdaan sa tao nga way batasan. Kung sila ang mangisda, di mo gamit og taga, kailang paggagamiton, dinamita, bomba ug mga lason. Dinamita, bomba ug mga lason. Dinamita, bomba ug mga lason. Dinamita, bomba ug mga lason.